Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 17, 2020. Kini na usab ang inyong Arsobispo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa tanan nga namati karon og naglantaw diya silang YouTube. Salamat kaayo usab sa tanan nga mga matuohon dinhi sa mga debotos sa Birhen sa Kuta. Daghan kayo ang mga tao. Daghan yung kayo ang mianhi. Unya, ako yung auhag kagahapon sa piyesta nga sila yun, magdala yun, ilang yung ipabilin yun ang ilang wearing of mask. Unya, amo yung giprovide ang paghunaw sa alkohol. Tungod kay mo yun ni ang reglamento nga gilatid sa ato nga IATF o sa ato nga dakbayan ang local government dinhi sa ato nga dakbayan sa Osamis. Muna nga sa tibuok probinsya ang mianha sa piyesta, sa kapistahan, sa Birhen sa Kuta, salamat kaayo. Labi na gyud akong pasalamat sa ni tawag man nilang Nanay Cynthia. Ako magnanay na lang pud ko, bisag tiguang nako. Salamat kaayo sa iyang mga sakripisyo. Ako pong pasalamat ngadto ni Gina ang mi decorate sa ato nga kining atong Birhen sa Kuta. Unya mi-decorate pod dinha pod sa sa altar. Sila Gina ang tagalabo. Akong pasalamat sila si Teban o sila si Erwin o uban pa. Ako pong pasalamat sa choir ng panguluhan ni Elizabeth o ang nagduyog si Ronel Humuan. Akong pasalamat po nako sa ato nga DXDD, ito sa production director si Manuel Ronquillo Jr. Busa ako gimingon gyud, salamat yun sa tanan nga mga matuohon, salamat sa inyong pagtabang sa kapistahan, daghan kayong mga pari. Unya pasalamat po ko ni Father Saki kay si Father Saki baya nag-andam yan nagbaboy, duha gyud ka buok. Iyag yun nang gitagana, iyag yung kanang murag gipanaad niya. Nya di yun to pwede dako jud kay mga baboy nga giihaw para sa piyesta sa Birhen sa Kuta. Father Saki, salamat kaayo. Sa tanan, labi na gyud ni Father Ondo Roma. Akong pasalamat niya tungod kay nagsakripisyo gisag maayo, siya man ang overall isip rector sa Marian Shrine sa Birhen sa Kuta. Muna nga Father Ondo Roma, salamat sa imong mga gihimo dinha sa ato nga Birhen sa Kuta Shrine. Sa tanan nga mga lumilihok, salamat kaayo sa mga nanilhig labi na gyud Sister Fe o Sister Hazel dinha sa matong ang Our Lady of Triumph Sisters. Busa pasalamat tungod kay kagahapon ang piyesta Hulyo 16. Ang ato karong ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Usa niya kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silang mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, mingon sila kang Jesus, tan-awa ra, supak sa atong balaod ngang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban, miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng ipapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng ipapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nagaingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayang buhaton sa adlawng igpapahulay. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, it was a beautiful manifestation of faith yesterday. There were so many people
and very, very animated to really give thanks to the Lord through the prayers of Birhen Sakuta. That is why I say, thank you to all devotees. Salamat yun kaayo atong gisaulog ang kapistahan sa Birhen Sakuta kagahapon ug daghan kaayong mga tao. Unya tingali ang uban nga mga tinuhuan, mingon sila nga ngano man gyud na. Pero atong hinumduman ha nga ang Ginoo wala gyud mo dili nga kita mo ampo o mohikap sa mga butang di nagpahinumdom kanato sa presensya sa Ginoo. Ari kita sa ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo, ang unod gyud sa ebanghelyo mao nga ang mga Parisiyo misulti nga si Jesus ug ang iyang mga kauban nakasala kay naghimo sila, nagbuhat sila, nangutlo sila uhay sa humay panahon sa adlawng igpapahulay. Sa adlaw kong igpapahulay, wala may patrabahoon. Sa ilang pagpangutlo sa uhay, nagtrabaho na sila. Pero si Jesus, misulti, nga wala ba mo makabantay? Nga ang mga pari, nga moadto sa templo, naghimo pong trabaho. Tungod kay, gikan sa ilang balay, milakaw man sila. O sa imong paglakaw, nakahimo kag trabaho kay unsa may equation sa work, force times distance equals work. Nya naghimo kag trabaho, force, unya milakaw ka distansya, sa tupa dunay trabaho. Unya ang mga pari dito sa templo gikan silang balay miadto sa templo aron paghalad. Sa ato pa diay nakasala gihapon, pero niingon si Moises wala sila kasala kay niadto man sa balay sa Ginoo. Pero ningon natong Ginoo, kung nakaila pa mo nga doon na pa'y mas sa labaw pa sa templo nga mao siya si Jesus, tingali kamo muyukbo gyud unta kang Jesus. Sa to pa, Jesus is more than the temple. Nga mingon zayon siya, unta inyo unta nga hinumduman nga ang kasulatan ni ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kung dili kaluoy. Ang atong Ginoo no, klaro-klaro gyud nga ang mga tinun-an og siya wala makasala tungod kay ang Ginoo labaw pa man kaysa balaod nga igpapahulay. Tungod kay sa katapusan ningon diri ang anak sa tao mo ang magbubuot sa ngayang buhaton sa adlaw igpapahulay. Palitan ka na sa doon na bitoy istorya doon na istorya nga doon ay nahulog nga kabaw nya sa adlaw igpapahulay pod nya doon na po'y nahulog nga tao nya mao to nga kinsa may imong unahon, ang nahulog nga tao o nahulog nga kabaw. Agiuna gyud niya ang tao nya nakasala ba siya? Na wala, tungod kay ang paghimo og maayo mo'y importante sa kinabuhi sa tao. Mao man bitaw no, doon na gyapon istorya gihapon nga dinha sa Biblia nga kining doon na katong tao nga gibanhigan unya giayo ang dunay miagi nga pari nya wala mutabang unya dunay miagi nga usa ka Samaritano walay pagtuo pero mitabang unya karon kinsa man gyud ang panalanginan sa Ginoo, kinsa man ang iyang silingan. Ang atong gisulti mao nga kadtong walay pagtuo nya mao pod ni nga ang atong Ginoo labaw pa sa templo og importante kaayo nga siya gyud ang atong tahuron, siya gyud ang atong tagaan og gibug-aton ang iyang mga pulong doon na gibug-aton. The main point here is Jesus is more than the temple. That Jesus is the fulfillment of the prophecy of the Old Testament. And because of that, Jesus accomplishes what has been prophesied in the Old Testament. Mao gyud ni ang punto gyud dinhi sa ebanghelyo, mao gyud kana nga si Jesus mas pa sa adlaw ipapahulay og unsay yang isulti kana moy atong buhaton. Unya ang pagtabang sa atong mga taong nagkalisod-lisod.
mao man gyud ang importante muna nga ato yung tabangan. Daghan kay mga istorya nga dunay tao nga usa ka Domingo ni ana, dunay tao nga debuto gyud kaayo. Nya doon ang padung na siya sa simbahan. Nya sa iyang agianan, doon na may tao nga nagkalisod-lisod kay kining nagkasakit niya, pobre kaayo. Mutong iya sang gitabangan, iyang gidala ngadto sa ospital. Pagdala niya ngadto sa ospital, iyang gikuan nga pagipaningkamutan niya mutong natabangan pud sa DSWD. Unya tungod kay gitabangan niya, unya ang misa kay bukuan raman hangtod raman ang ilang misa dito buntag raman wa may hapon kay usa dito man siya sa baryo in town. Wala na siya kasimba. Nakasala ba siya? Wala. Kay siya mas nakahimo pa sa adlaw nga ipapahulay pinagi siyang pagtabang sa tao nga nagkalisod-lisod. Mao gyud ni ang punto sa ebanghelyo, to help those who are in need, because that is the mandate of the Lord, because He is more than the temple. And also kining labaw pa siya sa templo ug ang iyang gusto dili gyud maghalad kundi kaluoy. Ang gisulti diri sa ebanghelyo mao, dili ako gusto mga halad nga mananap kundi kaluoy. Mercy, mercy, mercy. Mo gyud kana ang ato nga huna-hunaon gyud. Muna nga sa ako nang gisulti sa pamalandong niadtong Lunes nga unsa may mas dako nga gibug-aton, mao gyud ang pagtabang sa isig ka tawo. Nga doon na bitaw unsa man gyud ang dako nga gibug-aton, ang tawo nga naghimog sakripisyo. Nga ikaw mikaon ka, doon na miduol nimo nga nangayo, pero imo pag yung ipaambit ang imong pagkaon ngadto niya, and that makes you more blessed because you are able to make sacrifices. Kana bang mihimo kag sakripisyo, wala lang ka mo paambit kundi sa imong pagpaambit ikaw misakripisyo. Muna nga dili mananap ang ako nga gikahimutan kundi ang imong pagtabang, ang imong paghatag og kaluoy. Brothers and sisters, our faith tells us that we have to be merciful, and there is no condition in terms of giving mercy, and there is no limit when we do merciful mga acts of mercy. There is no limit when it comes to doing mercy. Bisan pa kung siya lain og tinuhuan, bisan pa kung siya lain nga pagkatao, pero importante nga siya imong tabangan sa panahon nga siya nagkalisod-lisod. And that makes you a real image of our Lord Jesus Christ. What makes your dignity more praiseworthy is when you help others, because this person is the image and likeness of God. Kung ikaw mitabang, ang imong pagtabang sakripisyo, kana nagamatuod nga ikaw mas usa ka disipulo, tinun-an tungod kay ikaw adunay pagtahod sa tao nga nagkalisod-lisod. Igsuon, ang pulong sa Ginoo nga mao ang ato nga paningkamutan nga mapuy-an, hinaut-unta nga ato yung kining paminawon, ato yung kining hatagan og pagtagan. Kay ang pulong sa Ginoo nga maoy ato nga hatagan og pagtagad, mao gayud ang pulong nga maghatag kanato og kusog, ug ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, pagpasalamat, piyesta kagahapon sa Birhen sa Kuta, pasalamat nila ni Nanay Cynthia, nila ni Elizabeth sa choir, ni Ronel Humuad, nila ni Gina, ni Teban, ni Erwin, sa tanan nga mitabang. Akong pasalamat usab sa DXDD through the program director nga si Manuel Ronquillo Jr. Ako pong pasalamat ni Father Ondo Roma sa iyang
hago isip rektor dina sa Birhen Sakuta Shrine. Mao na nga ninyo nga nagsakit, ninyo nga naghimog sakripisyo, ang Ginoo nga nakakita sa inyong gihimo, magapanalangin kanato, ug ang Birhen Sakuta magaampo gayon kanato, ug ang Dios magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.